Uy, dahil nasa. Ade. Iyay, dito na langsung to. Bay! Dua tag volleyball, bay! Bay! Ali diray kay magduwa tag volleyball. Ah, unsa? Ali diray ba kay magduwa tag volleyball? Oh, sige. Tanay ta. Tanay ba ka ba ya? Sige. Simple. Kita lagi katibaw. Takoy. Re. Wagay. Baw. Re. Makakibaw ba yay? Sige. Muuli pa lang ka sa inyo ha, kay mag-practice pa ka din sa. Okay! Kasagit ato mo itong gitoyo. Ay, gitoyo. Di dyo kakipaw dyan. Kaya di makakasagang mo, may go ka. Ay, kasagang ba eh? Imo gitong gitoyo. Kuha ato. Kumbuanga ka pa. Koder ka. Di, kumbuanga ka pa. Sakit kayo. Okay. Ang bugang ka pa. Semua waray bugang. Na! Naon sama ka na? Gisambag kong dunlax. Gisambag na po ka? Nagduwa mig volleyball, naigo siya. Nambag siya. Naunsam taong ka na, nagsige man nagkabunog na. May pinag-adto kang mulitikyo. May kitong karate na patudlo dito. Aro kabawas ka. Sige pa, magpatudlo ko dito. A few moments later. Ay, marnoon na ni si Mantikyo ay. Kinagpractice. Yo! Ay, yo! Niyari ko yo kay magpatudlo ko ni mo karate yo. Karate. Kanang patudlo magkakarate. Magpatudlo lagi ko karate yo kay daog-daogon man ko dito sa mo ayo. Patudlo ka karate. Pero di ni magsibes sa imo daw kung mabawas kag imkaway dong. Di ni pwede. Kay self-defense ko ni. Ay, tudlo ay lang ko yo ay. Kay bisag mo balik to siya yo sa ako ayo kay aron makasagang ko yo ba. Gi, pero saan dam ka makaton? Sige adto sa kante. Lote ka. Sige yo. Buga. Human naman sa mga basic nga stepping. Ari ito sa mga lisod. Kanang baba. Sige. Sa pagsubag eh. Subag. Patid. Burug. Gini, kutsilyo na, gunita. Dos lak sa kuha. Sige. Agay. Burug. Di na ko yoy kay imo kong piyangan. Tapos sunod. What's up mga ka-Jimsob? It's time to shout out now. Shout out the ay ka Dinawen Carlos o ka Merjen Buwa o ka Magil. Mr. 444 o ka Mariel Hezbuina o ka Agtang Vlog Biran o kang St. Vincent sa Bandal. Sumor na ako Shout out balik ko kang Chuna King, kang Roylan Katakisipil, ka Joby Balili, kang Joel Andre, kang Milok Sinadhan o kang GR Sinadhan. At maura na guys. O ka Harvey James Carlos o ka Mark Holteriano. Don't forget to like, share, subscribe. Click the notification bell below. So bye bye.